and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ngano gud taong taguan sila sa kapitan unsa man kuno iyang motibo. Ay tingalig lain ang kapitan nga makakitag tao nga nang tuas lubot. Hilom di ate ay. Ay! Ginoo ko! Ako kumangkon! Ginoo ko. Dayan! Naon sa kaman! Ginoo ko. Anak ko sa manita mo ni boy. Nganong lagloko balang ka din Ginoo ko. Ate! Murag wala gilawang akong anak. Anastasia! Anak ginoo ko. Ayaw itang pagpagkabuhan niya. Ayaw pang ginoo ko. Ginoo ko. Tabang! Giting! Tabang! Uy, mamaulian! Humanay ka kampo, partner. Human na. Man na kong ampo. Ayo. Andam na ko, partner. Kung mamatay ko, nakasiguro ko nga adto jud ko sa gingharian sa langit. Sa pustaan na ipa. Basta na sugar ulo gede ka. Ikaw may akong gikabalakan. Ako? Inamaw man ang imo, partner. Kahayahas kinabuhi na ko, ha? Babay, sugal, inom. Niyan akong tanan, na kwarta. Kag kwarta, sa'yo rin pangitao na Kung gamiton mo lang imong utok. Utok, partner. Kasabot ka? Kung magkamaw ka mo gamit sa imong utok, mura kag hari. Parihan ako sa una. Abi mo, ang importante na to, maurag yun ang kalibutanong kalipay. Nalimot nga mas matagamtaman na to ang matuod nga kalipay kung isentro na to sa atong kasing-kasing ang gugma sa atong isig katao. Hilas! Labaw na ang atong gugma sa Diyos. Hoy! Magbantay! Anastasia, anak! Leon. Salamat. Ano ka, Day? Anong nagpasalamat ka man? Salamat ka na ulian ko, auntie. Taas o kutas ang akong kilaktan. Gikuyawan ko sa kong nakita, pero salamat ka na hipalik pa ko ninyo. Mahimo ba? Ayaw gud pagpatakang yaw-yaw na, Anastasia. Mauna, di man gud di mo tultulo na imo pagkaon gud. Tanawa, gikabuhi ka na hinuon. Tinuod ang akong gisulti, ma. O sa mga nahitabo, day? Sinilo. Oo, mipangon ka man gud. Oo, sa man kaya na nimo. Tingalig malipong ka pa. Ayaw ka bala ka, ma. Okay na kaayo ko. Day, salamat kayo sa pag-anhi, ha? Ay mo anhig ko day. Uy, ug naratol po kog apil uy sa dihang nagsininggitay na sila si Fanny ug sinang Milay. Kinsa ko'y deliberatol? No, ako naman lang nakita si Dayan nga nagluko tumangan sa altar. Lamir yung giyon kasi paghihikap na ko siyang pulso. Huwag ka na pati nga pitik. Ay, ang pinagkukonsanay na hitabo. Usa kini ka. Kada kong milagro. Patay silang tanan nga akong nakauban sud sa sakyanan nga nabangga. Dili ko magpakita sa mga pulis. Og inik-uli ko sa bahay. Hangyoon ko akong asawa ug mga anak nga mamiya dayon kami. Aron dili na kami makita ni Wina. Nakuyapan man kuno ka. Wa ko madaog ang gahom sa Espiritu Santo, Jay. Ngano? Gusto ko unta nga isurrender na lang ang giingon ninyong tuga. Giampo ko pag-ayo nga wad-o na lang unta ang mga talan-ahon sa umaabot. Aron dili makaingon ang mga tao nga labaw pa ko sa Dios. Daghan naman gud ang naamong. Gisakitan kog maayo sa diyang akong nakita si auntie nga
gibinaklit sa mga pulis aron pusasan. Madara ni si mo mga pag-ampo, dili ba? Abi na ko gidawat mo na ang mga pagsuway alang sa kaluwasan sa katawhan. Tao lang ko, Jay. Tao lang ko nga sakitan kung sakiton ang mga mahal ko sa kinabuhi. Tao lang ko nga dagon yun sa kahuyang sa balatian. Ilabi lang yun ang binuhat nga hinay-hinay nang nakita ang kahayag sa ilang kaluwasan. Mo'y pasipadaan. Ayaw kalimot gani ako. Anda makigbahin sa imo mga kasakitan. Di ako. Aron mahupay unsa may gipati mo kabugat. Sa diyang gipabugos kong mawa ni nako. Kalit kami gawas ang talanaw nagihamok si Nilo. Kadtong gusto mo dagit nimo? Oo, Jay. Gusto ang siyang pasipadaan sa mga taong dautan. Gusto siyang mawa sa kalibutan aron walay kamatuuran nga mobangon. Unsay nahitabo ni Nilo? Luwas na hinuon siya. Nabangga ang auto nga ilang gisakyan. Patay ang tanang mga sakay sa maong sakyanan. Gawas lang kang Nilo. Og, abi mo, Jay, di na nato makita pa si Nilo. Ngano? Adto na siya sa ilang probinsya. Og adto dito, gitahasan siya pagsangyaw sa maayong balita. Kinsay nagpalikidar unta ni Nilo, an? Jay, di na ka na importante pa. Tug-ani ko. Kinsa ang nagsugo aron magkatumahitabo? Kinsa? Maayong pagkapiyapi sa auto. O patay ang mga sakay. Patay silang tanan. Wala kang saulanan pa. Pero ganit lang. Ganong wa si Nilo sa mga patay nga gikuha sa mga pulis. Ganong ako makita ang patay niyang lawas. Nakaamba ka siya sa diyang nabangga ang sakinan. Imposible. Ipapangita ko kinitapita. Samtang doon na sab kasagoon aron ipasusi ang iyang pamilya. Gitug-anan ko ikaw tungod kay mao na itong ikasabutan. Pero wa kini magpasabot nga manghilabot ka sa maong kaso, Jay. Kinahanglan pa bayron siya sa iyang nabuhat nga kangil-ad-an. Dili na problema, Jay. Tungod kay dunay musilot sa mga tao nga wa magpakabana sa kabulahanan sa iyang isig ka tao. Misamot ang akong paghigugman ni mo, an. Usahay makapangutan ako. Maka-question ko nganong hatagan og maayong kinabuhi ang nagpakabuhi sa daotang paagi. Pero dali usab kay kong matupag ang maong pangutana. Mahimong dili sila masilutan dinhi sa kalibutan sa mga buhi. Kay hangtod sa hangtod ang ilang pag-antos sa kalibutan nga napuno sa kayo, Jay. An. Pero pangandoy ko unta nga mahimo na lang kong normal. Kanang normal gyud. Way masina, way masilo, way mutamay. Labi pagyud ka dili ko maguna aron makita ang mga pag-antos. Dili ko madungog ang singgit o inago sa mga tao nga maigo sa silot sa katarungan. Kung maabot nimo ang maong kasakit ay papanuko sa pagduol nako, ha? O kaha, sa pagtawag nako, kay bisag unsang orasa, o bisag na apang imong inahan o ang akong inahan, dili gid ko magpanuko sa pagduol nimo. Aron ka unongan, ingon ka niya na kabiliron sa akong kinabuhian. Haskang pataya! Sa mga ok-ok roll? Ukok ba taon, uy? Oo. Tao ba? Mga tao pa ni! Sakay sa usa ka auto! Uy, ano kung sa auto no? Sabada! Pagkaanog ni sa nanakay, ha? Laliman ka, tulo ka bug ang sakay ug hurot jud og kamatay. Grabe pagkapiyapi sa sakyanan pa ni, uy! Asa sang naong sa mga pasahero? Napiapi po roll! Ay, daoy, Da! Akalagot ni mo, oy! Wasa lamin ni mo ikasulti pa ni, oy! Bugal-bugal man gining imo pa! Puro magwa ka mo tuos sa kong balita ni mo? Lapas ba yung gining balita pa ni? O kung imong adtoon ang dapit sa nahitabuan, to apay patrol sa mga polis dito? Ay, kinsa may nag-ingon nimo nga wa ko motuo, oy! Pero, grabe masab ko kang hulagway na hitabo, good. Mga tinuod!
Ngano na ibaw ka man sa maong balita, ha? Dito ka! Ay, uwa, oy! O niya! Nganong libaw ka mang napiapi ang sakyan nun? O niya, nahurot pa yun pagpangamatay ang mga sakay, ha? Ay, gi-flash man sa TV pa ni. Giflas. Gi-flash sa TV. O yun sa may nakabangka! Ay, wag yun ang anga pa ni, uy! Kana pa yung gikargahan o gasolina? Ha? Uy, hala! O niya, wa mo buto! Ang gikargahan sa gasolina? Ang itlog sa mga pasahero! Kapoy ni mo, Fanny. Hindi na kumutubay ni mo. Ay! Gilingaw ko lang akong kaugalingon, Carol. Way lami, karaan. Badiyaw ay, happy birthday di ay. Hangtod karon, wa pa gid mawasak kung huna-huna. Kinsa gyung babayhan ang mitudlo sa mga polis. Sa among bahay, kay mao ko ni gipuy-an sa ilang dakpon nun. Ay, wa pa di ka malimot, anak, Fanny. Ay, limot ko taon. Wa pa gyud. Samtang dili pa mawa ang sakit sa akong kamot. Magpabilin ang ako tinguha aron masakpan gyud katong babayhan na. Ay, Jesus Maria Josep. Nga ka, tita? Day. Nakalit ka manggod og tunga diha iha. Wa man ka mangay katahuran. Nakalitan ko mo tong pertigo na kong kuyawa. Ngano? Unsa man di balita? Balita? Awa man. Aw ka na hinoon ko nagdakag balita ka na may balita ng mahitabo. Naglakot lang kus na hitabo. Naglakot yung kay kus na hitabo, Ay tita. kay nga naman di ay ihahauon sa may mugi kalagutan. Palpak! Palpak. Unsa may na palpak? Ang akong plano. Uy. Karong gabi ba, tita? Suruya ang kapilya. Unya, aninawa kung imo bang makita katong nilo. Uy, kinsa man ka na siya iha. Katugod ang akong gisugo. Aron may mudagi tayo, Anastasia. Uy. Unya nakabig na hinuon ni Anastasia. Hala, unsaw man ako pag ila niya, nga wa man ko siya makita. Wa ka man dito at makakita niya, no? Wa gani. Basta. Panghiring lang. Panghiring lang kung kinsa tong gibira ni Jay nga hapit niya sukmaga. Ay kay nga ano man gud ay ha, iha. Tita, nagsugo kong mga tao sa paglikidar niya. Uy, Nangabang kong sakyanan aron may ilang masakyan. Kaya di ko gusto mo gamit sa sakyanan sa akong amahan. O gamit bang unsa na hitabo? Ang sakyanan ug ang mga tao nga akong gisuhulan nahurot ka impas. Pero katong nilo, katong tawhana, wa maapil sa maong aksidente. Imong plano ang maong aksidente, Wina? uy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!